Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Magkuan meron naglakaw-lakaw ra mi so ubay mi sa among kahudar ba na patukod. Amo lang i-enjoy ang atong kinabuhi. Oo. Wala man tanan niyong nambok man dai. So dako kay gawanan diri oh. Kaning duta. Kani mga tag verse ani kanang kuana. Kanang klaro. Unsay verse to diha? Give thanks to the Lord for His good, His love endures forever. Oo. Panagod. Unsa man na nga? Proverbs. Psalm 136 verse 1. Kaning duta sa ilang kuan diri oh, swimming pool mo na yung 7 p.m. din. mo na yung swimming pool diha. Ako kay humanan diri oh. Tapos pasa mo lakaw ni atong kuan eh. Ito. Kuyog nag May tagalasan. dito na lang tamo kuan niya oh. Kuyog mo na mga kuan na, mga igsuon ha. Samtang magkuan ni pa. Di man ta panington ani. Mo man ta ngita ko mursiko ni. Basig na imong gawas ng daw. Gilanto-lanto gani ko. Basig na imong gawas ng abat, kalitong abat, kusog ang abat ba. Abat. Salamat kayo sa atong Ginoo. Paspasa man nato nakalakaw. 1 minute pa oh, pero ano to din eh. Minus. Sa among atbang oh, nindot po kayo ang kuha nito, apartment. Nag-walking mi karon para pakuha sa kuan mga igsoon, kuha sa kaming tambok pa. Salamat sa Ginoo sa ihatag niya ang kuan, ihatag niya ang opportunity para nato. Muna ilang basurahan din yung mga iso no. Balik na pud mi dito ron. Siguro pila ka sa tang dito swimming pool. Balik na pud ta dito. Aman ta. Tuloy ta dito. Ano po ta dito? Let's go. Pag kayo, kursado kayo nga puyog ba? Bawa ni karon og reklamo ninyo balay haplasay ha. Holiday ugma. Ay. Monday. Hi. Hi ma'am. I'm doing good. How about you? There. Nangit-ngita na lang gud magnilakaw mga igsoon. Yeah. Salamat kay sa Ginoo. So karon na itang magmalipayon. Okay, unsa man imong gibati nga ni action na magitngit. Check ta sa oras kay hapit na alas 8. Malapit na alas 8 mga igsoon pero kuan. It feels so good. Wala pa hingit-ngit diri hayag paghihapon. Hapit na alas 8. Nakalakaw. Lipay kayo ka. Mo ni nakalakaw-lakaw na mi. Practice na mi. Practice pa ni guys. Kung okay. Amo na ning tinud-on. Nakalakaw lang sa meron. Ayun. Aton pa dito dire. Balik na pud mi. Tuyo karo kita ron. Tingala juga diri guys kay Dili rami naglakaw guys, dili mi dito daplin sa kalsada kay ingon sila kung maglakaw daw mi dito daplin gyud sa kalsada maalaan mi nga gapalimos ba, pulubi ba. So diri rami area ning
aning atubangan sa amo ang gipuy-an kay naman siya dalan mura mong giagyan. So, perting bugnawa kayo karon. Bugnaw. Di ba may panington ani guys? Unsa oras sa diha mo ha? Pareha na. Alas 7:47. Pit na alas 8 pero pan pa kayo. Hayag pa kayo. Yes. Pila siguro ka libot? Ay, pila siguro ka balik-balik natin siya? Panington ha. Among papasingot ni. Pila lagi ka balik-balik nato ano din? Panington ta. Para man to usa. Duha. Ikaduha na ni? Okay. Oo, sa ikaduha ni. So mga 5. Lima? Oh, Kaya ba dyan? but lang kaya ba niyang 5? Kasi hindi maka. Update ram ni palayon guys. Ini kana Update rami mga kung makaya. update rami guys kung napabay sunod. Guys, na kuan gid mi na action na gid ngit. Ika balik na moron ika-upat na ni nga tuyok. Taas gid ay hangin ni atong tuyok. Okay pa ka diha be? Okay pa. Ang pahiyom kay murag kuya naman kay pahiyom. Katulo pa gani. Katulo ni kaupat. Action na ngit. Kaya siguro hapitan ng lasotso na ba siguro. Kaunom dyan. Guys, salamat kayo sa Ginoo sa kusog dia guys. Na abot ginamong ika-5 mo ni ang among sabot. Kaunom na ni. Ngit na gyud. Kaunom na. Kaunom na. Kuan guys kanang sa tong agtang nga inom gipaningot ba? Kaninduta. Laygon ang Ginoo sa tanang panahon. So padulong na mi karon pauli. Ngit-ngitan gyud. Ansay mga pulong pagdasig ni mo langga. Alas 8:05. Mga pulong pagdasig. Walang pagdasig anytime pwede ta makapasalamat sa Ginoo. Amen. So salamat ni Lord sa iyang kaluoy ug gugma. Padayon kita mga kaigsuonan. Taliwala sa bisan unsang panahon. Atong hinumduman nga may kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, banang espirituhanong pagpaugnat. Mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanato kinabuhi karon og sa umabot. 1 Timothy chapter 4 verse 8. Amen. All for God's glory. God bless.